karadyo, ani-ana sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ng atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much, everyone. Ikaw... Uy, gi-ofonelo de. Imo sing gibanghagan god. Oh, nang! Pahiuman ko siya siyang gibuhat. Oy, dili namin. Di na siya makatunog ning atong kaugalingon. Dili na! Si Mama nakatupag, Brian. Yaw-yawan dayon ko. Wala lang ko matingog. Nabilin tingali ang cellphone ni ate. Nya si Mama ang nakatupag. Kung mapagkisulti ni mo si ate ni mo, maugya pa may tabulon na. Dili siya tugutan ni Mamaludi nga mo'y mati man kasamanta. Nga og nahibaw siya. Gana-gana ka na. Masabot ka di tugtan si Elvira. Ayan lang paglaon silang panabang, Iluna. Maluoy si ate na ko, Brian. Og naibaw ko nga gimingaw siya kang baby Sam. Pinangga kayo niya ang bata. Oo, naibaw ko. Pero umatibahin mo. Sagdi lang, ugwas ate ni mo. Namasri ka. Og, wama siya batang ati manunon. Ang yara mga agawan mo'y yung ati man, si Sophie. Maayo unta si ate. Kaiyaan siyang proseso. Unta? Pero magubot mo sab. Kung maanin si Elvie. Sige na lang. Kaya pa na ito pagkatiman sa atong anak. May trabaho ka, Brian. Kunwa ka. Maglisod ko katiman kag Inday Sam. Kiat na bayat ng bata ka. Ako ang hiyon si Rika. Mingon man ito nga, ganahan siya mga manag bata. Kaya malagi ko na bata sa ila. O pagkisultihan ko sa si Sophie, mga ayaw ka bala ka. Si Ilona, nanawag na ko pa? O lagi. Gipatubag na ko ni mama ni mo. Ay gibanghagan lang dayon ni Aludjang imo igsoon. Ako na untay pagkiksulti siyang ako nagitubag unta giop niya. Sa pagtuong ang imo gipanginahan mo nagpaminaw sa cellphone. Ikaw unta tumitubag dayon pa. Yan ang si Mama pa may gipatubag ni mo eh. Ay, saong wa mo ko magdahom. Si Iluna ba din nanawag? Unya kay makita mo na nga sa nanawag ang cellphone. No, gibanghagan na yung Ludya. Unsa kay to yung Ilona pa no? Nabala ka na hinuon ko da. Uwa kay nahita po. Simba ko masakit ang bata. Mao lagi. Unta nagpahibaw siya. Ughain siya puyo ron. Ang sila si Brian puyo. May mo naman tondoaw na to ba? Ikaw o ako baka? May mo sikreto ato dito doaw nila. Sige lang pa. Manawag na to. Balik si Ilona. Dili to makaantos nga dili may makasulti. Paabotong lang nako pa. Gimingaw na ko ni Inday Sam. Basin sab og nanganak na to si Ilona pa. Tingali sab. Dako no tugtian. Sa bibiya din sa ato. Suwayan ka na kung tawag pa no? Magpaload na ako pa ha. Pero may magod nga why load na akong cellphone oy. Text raman gyud ni Kutob. May sensiyo ka diha pa. Try pa lang bi. Ito tayo ibutan ako si Babo Srif. Ko ato. Paluda yun. Makontak niyo mo si Luna. Pila kay bayra na nato sa Brian din sa ospital. Gobyerno man eh. Di kini mahal. Pero, okay ba kayang kwarto nga nimutan nga ni mo? May isa pang ilang serbisyo. Bitaw, o gusto na kong ulit na, Bri. Maayo naman ko. Dili maayo nga pasagdan ng si Inday dito kang Rika. Siguro ka nas panglawas ni mo? Nga wa ka nagibati? O tingali bilimod ka lang? Kay nabalaka ka ni Inday. Okay na lagi ko. Madako na. Mupaulit na lang ko, Brian. Kaluoy sa Diyos, maayo pa yung akong pagpanganak. Oo, hinoon. Nalipapit ako. Ako'y balitan sa Rika nga dali ra kang nahimugsuan. Kaluoy sa Diyos. Mao nga gusto na kong mupauli. Ay, ang akong sel, itunol na palihog. Uy, si Elvira. Ha? Gisulti. Siya na.
Hello, Ate LV. Ay, salamat tao. Nakontak na kita ka. Nanawag pa ko nimo, si Mama ang nagtubag. O bitaw, gisultihan kong papa. Ibanghagan din ko kang mama. Mao nga wa na lang kumutingog, gi-off na ko. TLV, di araw ko sa ospital. Unsa? Nga naman? Nanganak na ko, te. Lalaki imong pagkumangkoy. Hain kang ospital ha. Mo anak mi si papa. Mo anak mi karon dayon Ilona. Hain mas mama pa. Uwa sa kwarto. Ano man? Nanganak na si Ilona pa. Nagkasulti mi. Og tuaron siya sa ospital. Giingnan ako nga mo adto ta. Mo ba? Unya, may mama ni mo. Gain ta. Oh, sige, ako na lang unim adto. Nay, mayo pa. May nanan. Aron, di mahiblan ni imong inahan. Iguay tao ning baya. Sige, ato dayon. Unya, balitai ko ha. O haron sila po si Kuan, si Ilona o si Brian. Oh, sige pa. Sige din ako maglangan pa. Anto na ko. Ikaw na mahibawang mama ha. Oy, dad ito pagkaon ito. Nanganak man ka. Dadig pagkaon niya prutas. Kwarta be, 50 lang. Palitan ako punkan. Tag-GS ramang buok ana. Ni siya din hining ospital ha. Oh, si Brian. Brian! Oh, LV? Biyan higidahin ko pag humana magsulting papa. Wa makauban sa papa, uy. Hay na siya nga room. Kumusta man siya? Kaloy sa Diyos. Mayra iya pagpanganak, LV. Ug, gusto na siya mauli dayon. Kana siyang kwarto na. Te, salamat kay Miani dayon ka. Muilak di ka. Kapogi ni Dodong. Ka-cute, uy. Nalipay Miss Papa nga. Maayo rang imong pagpanganak, day. Tuod, hain man sinday Sam. Gibili na mo sa katabang, te. Katabang sa tag-iya sa among gipayan. Unsa? Ug misalig lang magbilin sa bata? Katabang ang gibinlan? Buotan man yung tao si Rika, LV. Kasaligan siya. Oh, Tod, so sino ko pili bila mo ha? Pagsulti na mo diha, ha, LV? Si Tart? Sige, Bri. Suko pagit kaayo si Mama na mo ni Brian, tisa. Wagid ko ni hatagi kikayon nga magkasulti sa kutuyo. Hibaw ka na bitaw sa batas ang mama. Pero da, di ta maghiskot ni mama, oy. Magsakit lang atong dughan. Gusto ko mahibaw ko na hain mo ron magpuyo. Aron makadaw Miss Papa. Wagid may problema ron sa among gipuy, ante. Kung makita ni mong among gipuy-an ron, makagusto ka. Apartment among gipuy-an. O barkada di ay niadto sila si Brian o ang tag-iya. Mao nga wagid may problema. Oh, maayo kun mauna. Unsa to, apartment? Mahaling abang. Barkada man ni Brian, 5,000 ra. Apartment? 5,000? 20 gid ang renta sa ubang door. Pero kami si Brian, 5 ra. Makita ron ni mo, te. Kuyog na magpauli para makatultul ka. Naduga, Mas Ilvi. Tingalig, maunhanig about ni Lodi ron. Mangitar ba ito? Uy, brand new na piring. Uy, kanang maong ref. O, guwapa yun na babunog taon. Wapa na unom ka buwan. Ni Amnesperio? Mihisgot ba grief ni Lodi? Sa kabagin nun. Uy, taon. Oy, kaneta. Usa ni Lodi, anong? Ay, ibaligyan na akong ref kang piryong. Wa man ka na gamit ba? Tubig ref pirming isod. Ug na isda gani budburo ra isod. I-dispatcher ko na. Sige, tanawon na natulod ha, kay basig itsura lang gwapo ana. Gubag makina. Uy, gubago taon. Kakyapi? Tanawa dali. Oy, Lodi. Hoy, Ta. ka ba? Taka mo ka panghilabot, oy. Ano kayo tanabi? Di man atong riff. Ilam ng Brian. Sa ila. Nam na diri sa itong kaugalingon. Ato, yun na. Kayon ko Ibaligya ko na. Aron kapuslan ang kwarta. May utang tas tindahan sa pagkaon ni Ilyang. Ayaw panghilabot o dili imong butang. Sa atom ng anak. Nakapahimo sa ka anak. Nya, karon imo ibaligya. Oy, hamin ay kubuti ha. Nagsabot na Miss Peryong. Uy, ako kalibutan ni tabuha oy hamin. Ni alang kung kayo mo may puong ni Ludi, baligyan niyo yung ref. Desidido ako balik, bro. Di liday ka butigya ini na. Di lang ko Pagsulti na mo ni Ludi, hamin. Wa ko kalibutan ni ha.
Imong asawa mo miyaga din eh. Alis ako eh. Ay, ayaw ba na. Naunsan man tao ka, Lodi. Mahilabot magkasdili imong butang ikakiha bayakara. Kiha? Ha? Sawayi! Si Elo na nga iyang gitaban ngo, pwede si 8 anyos. Unsa man? Kung gireklamo pa to nato, dili ka nga matanggong sa prison siya? Unya ang kantidad nga 3,000 sa ref, nga mo'y aming kikasabutan ni Peryong, ikihako niya anong kantidada? Uy, i-dispatcher ko na min. Aron dili na nila mabawi. Og ayaw ko gilabti. Pasag di ko! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!